Hi mga kayusinyan Freedom Board, welcome back again. Dari sa tuang YouTube channel o karon another confession na sad ang atoang basahon. Pero before that, sa mga wala pa dahil nakasubscribe, palihog ko subscribe o palihog na lampod ko o tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. O karon ladies and boys, mga kayusinyan Freedom Board, ani ana ang confession nga Munchkins. Let me bring you back in my memory lane. Akong papa is multi-talented. Personal driver, welder, tricycle driver. While akong mama is labandera. Year 1997, I was in 4th grade. Only child ko but life back then was not easy. Walay tubig, walay kuryente among gamay na payag. But we were one happy family of 3. Pinangga ko sa akong mama ug papa. And they always taught me good values. Wala sila magkuwang sa pag-educate nako nga magdako nga matinahuron sa isang katao ug mahadlokon sa Ginoo. Akong parents walay ika-afford sa pagpaskwela but still ila akong gipaskwela sa usa ka public school. According to my parents, ang importante makahuman ko elementary. Mao na ilang goal. As usa ka pobre, syempre gamay ra imong expectations. Close ko sa akong ginikanan. Usahay mo kuyog ko sa kong papa mamasahero, usahay mo kuyog ko sa kong mama manglaba, ug mutabang ko. One day wala dyan may kwarta ato. I came home from school nga naghilak si mama, kaya wala daw nanawat og labada. Unya kong papa intawon, nagdali-dali og pangrakit, kaya wala dyan may pagkaon para panihapon. My mom tried to explain to me nga okay ra ba daw nako nga dili manihapon. Ako lang siyang gitubag, nga ma, wala man ko gigutom. Okay ra kayo ko. But in reality, gutom jud kayo. Kay sa school gikan mi gipang bungkay sa mong teacher. Nigawas ko para mo palit og ice water. Pero wala ko ikapalit og ice water. Sa kilid sa karsada, naay waiting shed ug naay bomba sa kilid. Dito ko niinom og tubig ug nilingkod ko sa shed nga naghilak. Sige kog hilak nga nagampo sa Ginoo nga tagaan mi og pagkaon. But nothing was more painful than seeing my mother crying out for food. Pagkapait sa kinabuhi. But never ko ni blame sa kong parents cause I know that they were doing all their best for me. In fact, proud ko nila kay despite being poor, hardworking kay sila, and all for one reason para nako. As I was crying and praying, naibata nga na babae na naabot o gadala og duha ka munchkins. Nilingkod siya sa kong tapat. Talkative kay siya. Sigo niyag pangutana nga nung gahila ko. Ako siyang gistoryahan. Dayon iyahang gihatag iyahang isa ka munchkin nako ug iya kong giingnan nga naa pa daw daghan sila ha. Kay birthday siyang ate, unya daghan daw munchkins, motong nilakaw siya. Wala ray 5 minutes na balik dahin siya, niya gadala og daghan nga munchkins og 8 ounce nga ko. Yang yatag sa ko Nauwaw ko pero akong gidawat kay gigutom ko og lami kayo. Iya kong gistoryahan nga sayon ra daw himuon ang munchkins. Dali ra kay ko nakahuna-huna nga magnegosyo og munchkins og ibaligya sa school. Since that day nagka-friends me. Nilok sa balayo akong gihatag ni mama ang munchkins ug ang coke. Then few days later, dili mawala sa kong nahuna ang bata na babae ug ang munchkins. Milabay ang pila ka adlaw, nagkita mi og balik sa bata nga babae. Her name was Christine or Tin. Ako siyang gi-ask if iya kong tabangan og palit sa ingredients ug tabangan og himo. She didn't hesitate og iya kong gitabangan og palit. Na ako'y 50 pesos gikan sa kon tinigom sa suhol kawas og tubig. Dito na moghimo ang munchkin sa shed kung diin dito mi nagila. Akong gibaligya sa school ang munchkins igo-igo rasad ang ginansya. Ang ginansya kong ginahini og tigom para sa kong graduation pohon. That was my goal. To graduate elementary and ganahan ko maglitsyon baboy kay never ko nakakaon og litsyon sa akong tibuok kinabuhi. Mao na akong negosyo for 3 years until nakagraduate ko. Kaloy sa Ginoo, grade 5 ko na transfer ko sa section 1 kay first honor man ko sa mong section.
og kaluoy sa Ginoo sa akong pagpaningkamot, nakagraduate ko og elementary and I was the class valedictorian. I was awarded full scholarships sa ka private school. How great is our God. Dili na magproblema kung parents og kwarta para high school kay ilahang goal taman ra jud kog elementary. Nalipay pag-ayo kong mama og papa and I saw how proud they were of me. Nakalitsyon jud ko sa kong graduation paagi sa kong negosyo. Kinilora nga lechon baboy pero happy ko pag-ayo. From 50 peso nga capital, nakalitsyon ko. My parents saw my potential so ila jud ko nga gisuportahan sa kong pag-eskwela. My studies became the priority. I promised my parents nga dili sa maguyab-uyab while nag-eskwela pa sa high school. My parents and our situation was my greatest motivation and inspiration jud. High school na ko. Model section ko. Ako ang gipadayon akong negosyo ng Munchkins. The atmosphere was so different compared to my old public school. Daghang bata ang sosyal. Mga rich kids. Napoy mga bully but everyone was competitive and bright kids yun. But I had perseverance. I was more than excited to compete with these kids. Academically, I put my heart, mind, and soul sa akong studies. But my friendship with Teen never stopped. In fact, akong gi-expand akong business. She was more than willing to help me out with my small business. Same school. Only she was 1 year ahead of me. Teen was born with a silver spoon but she was very down-to-earth and humble. I never had any problem socializing with her despite siyahang kadato. We got along really well. Mamaliya siya og munchkin sa ilahang class for me and she didn't ask for anything in return. My goal this time was for my college funds. Akong gitigom akong ginansya para na ako'y pang tuition for college pohon. My first school acquaintance party, everyone was so fussy about it. Nindot kaya sila og ipang suot og ipangandaman jud nila. Well ako, ga-uniform lang jud ko kay dili ko maka-afford og nindot nga outfit. Dito sa among quadrangle ang party. Naglingkod lang ko sa lingkuranan og giduol ko ni Tina. My God, she was very beautiful. That was the first time I noticed how beautiful she was. And my heart starts to beat fast. Yakong gi-invite nga manayaw but maulaw ko kay sa tanang students, ako ra jud ang uniform. Nanayaw me and the song was Girl, You're My Angel by Shaggy. I left the party early kay nag-study ko in advance for our exam. Muna pirmi na kong buhaton mag-study in advance even before pa i-discuss sa teacher para advance na akong knowledge and review na lang pag-discuss sa mong teacher. Nabot yung third year high school, consistent first honor student ko. My parents would always tell me every day how proud they were of me. Akong mama is padayon sa labada. While akong papa, if dili mag-drive og tricycle kay mag-welding. Third year high school na ko. JS prom around February. Wala may ika-afford og tuxedo. I had savings for my Munchkins business but I'd rather save it than spend it over a tuxedo. Mayo gani dili jud pug sanay. Sa maka-afford lang. JS prom day na to. Sayo may gi-release like 2 p.m. gidismiss na ang classes para maka-prepare sa party kay mag-start og 5 p.m. Dito raw nagtambay sa may burgeran kilid sa school. Kahilakon ko while nagtan-aw sa mga students nga naginihinay og abot wearing their lovely cocktail dresses and tuxedos. Wala na ko mapugni nga at a young age I started to feel insecure sa akong schoolmates. Life was indeed not fair. Dagan ni sulod sa akong mind, I thought about the JS prom and would it be helpful or would it matter in the future? Would it hurt my grades? Dili man. But the fun and the fact na wala jud na ko ma-experience ang JS prom and I had nothing to share about JS prom. Naglinya na sila. One line for the boys and one line for the girls and they would be paired up. The party began. Dito ako gawa sa gate gabarog while nagtanaw sa mga tao. Students were dancing. Some were eating, some were drinking juices in a glass. Nagbarog ra ko sa gate walay panihapon.
Naghila ko cause I felt like ako ra ang wala ni apil sa party. Gidol ko sa school guard. He was around 40. He asked me while wala ko mi apil. Ako siyang giingnan nga di kaya ang budget sa kong parents. Ang dili sad ko mahilig sa mga inana. Then iya akong gidala sa guardhouse. Dito may nagistorya. Iya akong gistoryahan about siyahang mga anak. Upat iyahang anak, ansiaw daw ang uban. Iya akong giingnan nga og iya akong anak, ma-proud siya nako until naabot among storya sa love life. Ako siyang giingnan nga na ako'y ganahan na girl but dili pwede. Kay school first pa dapat. Og unexpectedly from a distant nakita nako si Christine. She was wearing baby pink dress and she looks amazing. Akong gitudlo si Christine and I told the guard nga mao to akong dream girl. To my surprise, iyahang gi-approach si Christine o gipaduol nako. Nitago ako sa guardhouse. Naulaw ko pagayo. Nashock si Christine pagkita nako. Ana siya nga every party na lang jud naka-uniform lang ko. She knows about my situation. And she understands nga dili jud ko ka-afford ang mga inana nga event. So dito rami nagistorya. She told me nga she's graduating na in 1 month. And last party na niya as a high school girl. Kay gentleman man ko, I asked her if I could be her last dance. She gladly said yes. Naulaw ko. But for some reason, na extreme confidence nga ming possessed na ako. She was my first high school dance. And I was her last high school dance. For me, it was memorable. Dugay na ko ganahan ni Tin, but I couldn't break my promise to my parents. Nanayaw mi sa kilid rajud sa gate sa my guardhouse ni Manong. She told me it was the most romantic moment of her life. Nasya ko. I knew and I could feel na there was mutual understanding between us. But I tried to ignore it because I know I'm not capable pa. And dili ko gusto ma-distract sa akong studies. Out of nowhere, nikalit og istorya si Tina ko that she admires me for being brave, smart, and hardworking. And those are the qualities of a guy nga iyahang ganahan. I was flattered. Then I suddenly told her nga ganahan ko siya ha. Magsige man mi og kuyog niya. We were like best friends but never romantic. That was our first romantic moment together. Nihag siya nako. I hugged her and akong gisimhot iyang hair. Aniana ko niya nga she looks extremely beautiful tonight. And the next thing I know, nag-kiss na mi while she was hanging her arms around my neck. That was the night nga na-inlove ko ni Tinog Mayo. Nga nakaana ko nga if destined me for each other, magkakamigyod if dili karon. In the future. Wala namin nag-istorya about that night. Murag na alang may mutual understanding. Dili mi uyab but mura mi og uyab. Ni-graduate na siya og high school. She invited me sa ilaha kay naay pakals. She introduced me to her mom. Cool kay ihang mama. Buutan, dato kay sila. First time ko nakasulod sila ha. Gi-interview ko siyang mama and that's the time I learned nga tiglabada di akong mama sila ha. She told me nga proud jud daw akong mama sa kuha. Kay manabi man akong mama sa kuha mga achievements og sa akong kabuutan nga pagkaanak. Na-blushed ko nga emotional gamay. Na siya'y duha ka sisters, grabe kay kasnab sa kuha. Dili sila ganahan sa kuha kay pobre lagi daw ko. Mata pobre kay ihang mga igsuon but ihang mama kay wala joy problema. Dayon summer na to. Gihatag ni Tini ihang tanang 4th year books sa kuha. Magsigi kog basa. Ako jud nga gitun-an bisan summer. Mukuyog sad ko sa kong papa og welding usahay. Nakunuhon ako nga magnegosyo galohalo. Nag-business ko galohalo. Si Tin og ihang mama ang suki kayo nako. Then one day, akong mama nagsakit. Nihubag ihang tiyan. Dako kaayo murag na ay tennis ball siyang tiyan. Ako siyang ipa-doktor but mo refused siya. Moto nga ako gid siyang gipugos kami sa kong papa. Turns out na siya'y cyst siyang liver. Daghan daing sakit akong mama.
Mao nga ko ang savings for college nahurot sa pagpa-hospital og tambal sa akong mama. Nahunong pud ko og baligya og halo-halo. Naloy ko sa akong mama. At that time nakaanak ko nga bahalag di isa ko mo eskwela og college basta mapatambal na ko akong mama. Walay kwarta kong papa. Igo ra jud mi makakaon sa kaadlaw. So lisod kaayo amo ang life jud. Praise the Lord God na okay na akong mama but I discourage her sa iyang panglaba. Somehow na okay me. Wala na ko'y savings. I needed to figure out another way na makasave og balik. Supportive si Tina ko emotionally and she was a great motivator. Molarga na siya sa laing syudad for her college. Magkabuwag na minitin. Mingawan ko niya. Before she left, she told me to do well sa akong studies. Kay after nako mo graduate, iyahadayon kong sugton ug maghuwat jud siya nako. Na-surprise ko pag-ayo. She left me speechless. Ganahan kay ko manguyab at pugong to the max para dili mabahin akong priorities. I was lucky to meet Tin cause she was extremely understanding jud. Sa moto nga 4th year high school nako. I was never more focused on my studies. Every Saturday, ipatawag ko sa mama ni Tin kay mag-webcam chat sa Yahoo Messenger with Tin. Happy ko. Iya akong permi pangmustahon sa akong studies. Permi ko ipadala as one of the representatives sa school sa mga inter-school quiz bee, ano ban pang academic contests. God was always with me gyud kay permi ko top placer and I brought honor and pride sa among school. Ang mga medals and awards ako dayon ihatag sa akong mama ug papa. Ako ang ipasuot nila because I was really grateful and thankful. If it were not for them, dili jud nako ma-achieve mi tanan. Our situation helped me grow wiser, sensitive, smarter, and driven person. 3 months or so before sa mga graduation, naay orientation about college courses. I've always dreamed of being a civil engineer. That's my ultimate dream. And that was also my father's dream, so I wanted to fulfill that for him. Another blessing that day, gi-approach ko gusa ka university director with our class advisor and he told me that he's heard about my academic skills. Gi-offeran ko nila og scholarship if mo graduate ko with honors. I was overwhelmed and excited and couldn't wait to tell my parents about the good news. Nalipay kay silang mama ug papa. Grabe kaayo kabuutan ng Ginoo. I may have lost all my savings for my mother's medication, but God has rewarded me with scholarship. Nangita na ako ang gipave sa Ginoo akong dalan. I told Tin about the good news and she was happy for me. I was more motivated to study hard until graduation day. I graduated salutatorian. I was consistent first honor but for some reason na second ko per graduation day. Ang valedictorian kay anak sa among principal. It was questionable kay dili man good consistent honor student ang anak sa principal. Like somewhere sa top 10 siya pirme, then suddenly ma-first honors siya. But wala ko mo complain and neither my parents. I was happy and grateful nga second ko, at least makuha agyapon nako ang scholarship. My gratitude to God is stronger than anything. Emotional ko sa akong speech. Proud ko sa akong mama ug papa. Ako jud sila nga gipasaka sa stage while yung speech ko. And I hugged them and offered all my awards to them. Tin was there on my graduation day. Na siya'y gift nako. Iyahang ma'am. Pag uli sa balay wala ko mag-expect nga naay lechon. This time dako na ang lechon. Crispy kayong panit. Gisurprise ko sa akong mama ug papa. Kaning tanan para ni sa akong mama ug papa kay nangandoy ko na tagaan sila og dakong balay. King size bed ug unlimited na food. Ato nga night nagstorya mi ni Tin. She told me that she was proud of me. Nagstorya mi about life in college and career. Out of nowhere ni kalit og sulti si Tina ko nga ni gwapo daw ko og samot. Moreno ko, 5'10", lean, taas og ilong, niliwat ko sa akong papa. Kay gwapo man jud akong papa, ug ang akong mama kay gwapa sad. Sumoto nga nanguyab ko ni Tina. Gisugot din ko niya.
Nindot minday ang feelings nga naay uyab. First time in taon ko nakauyab. Pag high school, ako mga batchmate pila na ni agi nga uyab nila. Pero ako, first love jud na ako si Tina. Then pagka summer na pod, na maligya na sadmi og halo-halo og munchkins. Sweet kaya kong uyab. Supportive and very understanding. Usay siya lang ang mag-manage sa mga halo-halo business kay mukuyog ko sa kong papa og welding para extra income. Then pagka birthday na ni Tina, gusto ko nga palitan na ko siya og something to make her feel special. Dito ko sa mall, nangita ko og stuffed toy nga nindot pero mahal kayo. Dili ko ka-afford. I was frustrated kay mahal jud kayo. Naglakaw ko nga wala pa ko'y napalit. Nilabay ko kayo kayan og nakita ko og daghan nga stuffed toys. Nangukay ko og barato ra kayo. Kanang kaya ra sa kong budget. Nakita ko og cute kaayo nga white bear nga nagsuot og baby pink dress. Naka-remember mo sa JA's prom? Pero naay gisi ang right ear sa bear. Klaro kayo, plus naay mga stain sa some area sa bear. But ako siyang gipalit kay na love at first sight ko sa stuffed toy. Gilabhan ako ang stuffed toy pag abot din sa balay kay baho kayo kay ukay. Unya akong gibulad sa atop sa mong silingan ug akong gitahi ang dunggan. Good as new na kayo. Nagdali-dali dayon ko adto sa mall para sprayhan ang rabbit sa free sample na perfume. Niadto din ko silang balay. Gi-welcome ko siyang mama, priyang do kay suon, gisnab ko. An ila dayon kong padungog-dungogon. Sakit niya sa dugahan ilang mga istorya pero ang importante si Tin. Nalipay siya sa akong gihatag nga gift, nakailak siya kay despite sa akong situation, ni effort ko og palit og something for her. Then few days before mag-start ang semester, mularga na sad si Tin sa laing syudad to continue her studies. Anak ko sad nag-uol gamay and excited for my first day as a college student. Ako siyang gigakos pag-ayo og gikisan og balik-balik. First year college na ko. Continue lang gihapon ko sa akong munchkins para nasad sa akong college graduation. Bisag lagyo minitin, focus lang gihapon ko sa akong studies. Sometimes the thought of her distracts me but my studies was my priority and she knows that and I know nga supportive siya nako cause she wants me to succeed. Grabe ka pressure ang life as a college student. Og vacant na mo adto ko sa school chapel or sa library magbasa-basa kay dili ko makataon sa balay kay wala may kuryente. Og nami assignment himuon dayon nako para pagabot sa balay, mutabang na lang ko nilang mama ug papa. Kinahanglan ang calculator namo. Adto ko manghuwam sa tindahan sa musilingan. Pauslo narasad ko ni Manong Gary. Na-maintain ako akong grades, top gihapon ko sa mong department. Then same break na to. Niuli na sa Tina. Nahinangop kay ko niya kay grabe akong kamingaw siya ha. Buntag mamaligya ko gutanon. Hapon magkuyog minitin. Pagkagabi runner ko sa Masyaw. Nagsugod na ko og multitasking kay mahal kaayo ang mga libro namo ug uban pang gamiton para sa engineering. Then one day, nagistorya si Tina ko. Magul-anon iyahang mata. She told me na mag-migrate na sila sa Canada in a few months with her entire family. Kay kwao na silahang papa. Wala ako sabot sa kong feelings. Nag-goal ko. Tin was one of my support systems and source of strength. Nakahilak din siya ani tulo akong luha. Lisod kaayo nga lagyo me. Lisod kay wala may means of communication. Dili ko ka-afford og cellphone. Dili ko ka-afford og computer. Wala ko kabalo unsaon pagpadayon sa among relationship. But I talk it well. Gidawat na ako kay wala ko'y mabuhat plus it's for her own good. Padayon siya og school dito and kuy gihan tibok family. Months went by really fast. Mularga na siya sa Canada. The first few days, I was okay but nagkadugay lain na kaayo sa paminaw. But wala ko gapadala sa ko emotions. Nipadayon ko og focus sa kong pag-eskwela. Masaya makahila ko igabi Istoryahon ra ko nilang mama og papa nga maokay rami pohon. For the meantime, we need to sacrifice lang sa. Wala kay may communication sa kong girlfriend.
Usahay ra ko makaadto og internet cafe para mag-chat me og mag-exchange og emails. Third year college na ko. Consistent honor student gihapon ko og naabot ang pinakadakong pagsulay sa akong life. Gikan ko sa school. Nabalitaan ako nga si Papa na disgrasya siyang pag-welding ug nabali iyang spine. Naglubog na lang kong papa sa mong balay. Mura nag-paralyze. Didto ko nawad-an og kusog. Dili jud nako matik magtan-aw ni Papa nga inaato. Dili na siya makabarog mukaon. Mangihi intaw na kong Papa maghigda na lang. Malibang akong Papa sa higdaanan rapod intawon. Sakit kayo. Naguol ko pag-ayo. May eskwela ko nga walay tulog kay ako ang tigatiman sa kong Papa. Everyday ko maghilak. Pero kung mama mo ana nga padayon lang gihapon me, bisag wala na income akong Papa. Ako sad mama dili nakalabada kay magbantay na lang sa kong Papa kay dili pwede biyaan. Ni-offer ko nga muundang sa eskwela, but dili pwede kay mawala akong scholarship. Wala nako kabalo sa akong buhaton. Nibalik ko pagka-runner sa Masyaw tagagabi. Wala ko'y tulog mo eskwela. Inig-break mo uli ko mo pahulay kadyot mo tapad sa akong Papa. Magag-istorya kanya usahay magbasa-basa ko sa akong libro. Usahay mahunong ko sa akong pagbasa kay mutanaw ko ni Papa. Og dili nako mapugngan nga dili mo hila kay maluoy ko pag-ayo. Daot na kayo kong Papa. Og akong kusog pwede pa lang nako ihatag niya ako nang gibuhat. Niubos na akong grades. Dili nasad ko top sa among department. Lami na kayo i-give up pero wala jud ko nagpadala. Kay kebalo ko nga pagsulay raning tanan ug makaya ranin namo. Si Tina pasagdan na nako. Wala na ko i-chat niya. Then one time niadto ko sa internet cafe, daghan na kayo kog offline messages niya. I explained to her what happened and ako siyang giingnan nga dili sa ako may communicate kay lisod jud kayo. Wala ko'y halos kwarta ikarenta sa computer. Nisabot rasad siya. Few months later ni uli ko gikan sa eskwelahan. Daghan kayong tawo sa mua. The day that I feared the most has come. Namatay akong Papa. Sakit kay dawaton. Naglagot ko pero wala ko kay balo ni kinsa ko maglagot. Mura kong mabuang. Dili na ko matik magtanaw ni mama nga nasakitan. Naghigdal akong Papa sa hidaanan ug ako siyang gigakos pag-ayo. Ako siyang gipukaw, nya dili na siya mamata. Niutong ko pag-ayo. Perting hilak ni mama. Nidagan ko sa dagat. Dito ko nagsyagit-syagit ug nihilak pag-ayo. Dili mi ka-afford og lungon og lubong. Nangayo mi og hinabang. Nakoy gamay nga savings akong munchkins pero dili intawon paigo. Pasalamat gyapon ko kay naay mga tawo na willing mo tabang bisag ginagmay. Ni-chat ko ni Tin. Nisulti ko niya tanan. Nihatag og hinabang akong uyab nako. Hiya akong ipadadan og kwarta. Dili ko ganahan mo dawat pero wala na ko'y choice. Gusto siya mo uli pero dili pwede. Na-concern siya nako. While get-chat me, gabakho ko sulod sa internet cafe. Dili mi ka-afford og bilar. Moto nga after 2 days, gipalubong din si Papa. Sakita intawon nga mawadan o ginikanan. Dili lalim. Masakit para nako kay wala jud ko kahawat nga si Papa magka-graduate ko. Nakuyapan si Mama o ginilak paglubong ni Papa. One time, dito ko sa chapel. Dito ko nakiistorya sa Ginoo. Nakaana ko nga, Lord, ngano namo maninahitabo? Daghan kay kog pangutana pero gidawat na ko. Sakit jud kaayo dugay ko naka-move on. Gusto ko nga hatagan si Mama og Papa nga hayahay nga kinabuhi. Gusto ko nga makakita sila nako nga successful ko. Gusto nako nga i-spoil sila pero wala na akong Papa. Kay balo ko nga si Papa dili mo sugot nga mag-antos ko og torturon nako akong self sa pagkamatay niya. That's why I picked myself up.
Kami na lang duha ni mama. Si mama wala na nako ipatrabaho kay mahadlok ko nga siya nasad ang mawala. I retrieved my grades. Muli ko gikan sa school nga magdala og pagkaon ni mama gikan sa kong halin sa Munchkins. Ako usahay dili na mo kaon. Usahay mo palit na lang ko og pan sa Julie's balik 5 pesos, maura akong panihapon. Then 5th year nako. Og kaluoy sa Ginoo nakagraduate ko. Ako jud nga gipromise sa lungon ni Papa nga mag-graduate ko nga cum laude para niya. Ni-graduate ko nga cum laude. Emotional ko sa kong graduation. Usara kong giwish ang good health para ni mama. Maura jud to ang akong giwish. Daghan ang ni-congratulate nako pero usara akong gipangita para mo congratulate nako. Akong papa. After sa graduation ceremony, nangaon din mi ni mama sa bake shop. Nipalit kog ice cream. Akong gingnan si mama nga mao lang sa ani akong graduation treat niya. Gigunita ni mama kong kamot nga nagkurog og ni TB ihang baba og nihilak. Kahilakon ko pero wala ko mihila kay dili ko gusto makita si mama nga weak ko. Pagkaugma ni bisita kong papa akong gidala kong awards. Didto ko nagsigi og gihila kay gusto ko magunita niya. Masuot na ako niya kay mao permi akong buhaton gud nilang mama, akong ipasuot akong awards nila. Dili jud kabayaran og kwarta ang facial expression ni Papa every time na ako'y award, and mao ako na miss. Well, galako ko padulong uli ang music sa FM kay Dance with My Father. Nakahilak na sad ko og maayo. Nihunong ko tungod sa balay nga nagpa-music ato until nahuman ang kanta. Wala ko ni-review kay dili mi ka-afford og review center. Nag-self-review lang ko. Determined lang gihapon ko. Mahuwam lang ko og books and ako pasaroksan ng notes sa akong classmates nga nag-review. Adto ko sa public library mag-review and akong gipang refresh tanan na learn ako sa school. While self-review ko, nag-work ko sa construction and mo tutor sad kog mga bata. Kaluoy sa Ginoo ang tanang pag-antos nako na bayaran tanan. Ni-take ko og board exam. Kuyawan ko pag-ayo pero kaluoy sa Ginoo. Take 1 ra intawon ko. Nalipay kay si mama. Proud kay siya nako. Didto na nigaan among life. Dali ra kay ko nakasulod og trabaho. Nakatrabaho ko sa DPWH day nakatigom nako. Nakapalit kog yuta through pag-ibig. Nagpabalay ko para ni mama o papa. Si mama akong gispoiled pag-ayo. And I wish ma-share na ako ni tanan ni papa. Na ako'y job offer abroad. Dako ang sweldo. I took the opportunity. Gi-adapt na ko akong igagaw nga nakitaan akong potential. Siya akong gipa-assist ni mama. Nilarga ko abroad. Ug unsa kalisod among life sa una, grabe na kayahay karon. Nagtigom kog maayo. Nipalit kog duha ka yuta diri sa Pinas and nagbusiness na lang ko pagbalik na ko diri. Akong gipadak-an among balay og maayo. Si mama akong gi-travel abroad. Sige na lang mi og travel. Makahila ko sa hay kay giminga kong papa og unta naa siya karon namo. 2 years ago, gikasal na mi sa akong dream girl. Na ako'y anak nga lalaki. Og dili jud nako ipa-experience akong anak ang akong nasinati. Karon, hayahay na among life. Busy akong wife sa among business. While ako, nag-part-time instructor sa engineering department sa Osaka University para na ako'y extra income para sa tuition fees akong adopted and mamaligya gihapon kog munchkin sa akong students. And most importantly, I want to inspire and motivate young people. Love na ako akong family, akong mama, akong papa, ako ang wife, akong anak, ug ang akong adopted. Karon, nanamila bandera. Akong advice sa mga kabataan, follow your dreams. Importante natay goal, natay pangandoy. Never give up on your dreams, bisag unsa kalisod ang situation. Ayaw mo pag-give up kay ang tanan pagsulay lang. And always remember there is always hope. Education is key to success. And always be humble. Love and respect your parents.
keep your feet on the ground, and most importantly, pray. Thank you kaayo sa pagpaminaw sa akong story. Ladies and boys, mga Cuyuseñan Freedom Board, usa ka inspiring kaayo nga story para natong tanan.